Welcome back sa to ang Facebook page. So sisuro ito mga idol, indot kay views diri idol oh. Indot tag view eh. Sus. Huwag tayo problema diri idol ba. Lakaw ta diri idol ah. Indot lagi kayo. Uy. Lo. Na may naka Inmax dul. Ka Inmax ba? Ang iborom nagsimigo ko lapo dul. Ato ba dul ngon dul ah. Igo ko lapo. Loh. Grabe. Bigo, ikaw lagi din ah. Yati, naka-Inmax ha? Yo. Sino? Ha? Nere lagi ko kay mabot pista dito mga sikusan. Oh! Murag Yo. iskartihon ko sa akong vlogger. Yo. Iskartihon ko sa akong vlogger. Oh! Migo, bagong palit lagi Migo. Diskarte na sa vlogger mo. Naami kay naka-Inmax na mga ka. Kuan lagi naay problema kay Oh! bargohon no ni. Say bago pa kayo naon sa grabe lakas Migo bili ba Migo. Up. Lo. Unsa man ang puwa di Migo? Inila na dugong pula. Dugong pula na sa grabihan na Migo. Di matabas-tabas eh. Migo? Di ka matabas-tabas ba? Asinso naman lagi di ka. Ako lagi ahan ko Ha? nakagikan gikan pa ko dito persinto labangon. Oh. Pangita na ko akong vlogger kay naadyo ko tuyo kay Na. apit ng pista. Asa na may pista na kadakita na to ba? Problema man perminti mong isgutan Migo eh. Yaw amigo. Wa man tay trabaho. Ako mamray ko sa akong vlogger. Stilan. Sus katapusan. Naglakaw pa ko gikan labangon. Adong diribuitan. Inita. Ano mo sa naglakaw mo sa ka? May kwarta plate. Day, bag-opay ko nagatag ni mo sa kalibo. Oh. Wala na, oy. Sus, Ginoo. Dalian ang urot ni Migo. Sige, nagtumar og kuan Migo. Tiki-tiki. Ha? Basta, tipin sa 5%. Na, stilan. Ya, kinsam nining motor Migo. Nangutang lagi. Ngutang ko. Gidaw man nanin ako kuan. Kuan. Ay sinta. Grabe ya. Ay sinta mil. Sus, biliba na Migo na. Di kwartahan. Yung tawahan na di ay. Sus, May gani, nakitaan yun ako. garaon na ganito Migo. Ang akong katuyuan yun. Mabuot pista, Sus. tayo. Mabuot pista, Sus. tayo. Kuan ko Migo, mudonate ko kuan Migo ning usa ka baboy Migo, katong anay, katong katong gibukbok ang ikog. Muhatag og anay dito, baboy katong gibukbok ng ikog Migo. Na. Sus, ikaw na. Kayo mamalarya pa na. Dili ka magawa og anay dai, grabe ya sa biliana sa nimo eh. Katong gibukbok ang ikog ba? Wala ka kita ng anay ngina na. What? Ina idol, hapit na pista sa mga. Hapit na pista, gamay na lang. Oo. Ang kulang. May ako katuyuan ko biyay, war batay trabahoan ni. Okay. Why problema Migo? Mudonate ko usa ka baboy. Anay, katong gibukbok ang ikog. Na samot. Inikao na to Di ta mamatay sa kabusog, mamatay ta sa agap-ap. Agap eh. Tubilan man na dayon. Ana. Unsa? Sus! Ina babay idol, hapit na pista, mista mo mo ah. Oy.